Dakbayan sa Talisay, adunay 2,140 ka mga active beneficiary sa Pantawid program ubos sa Department of Social Welfare and Development. Apan sa pagkaroon, wapay detalye ang Pantawid CityLink kung aduna ba mga beneficiary nga miabuso sa Pantawid cards. Si Femari Dumabok sa report. Sa Dakbayan sa Talisay, moabot sa 2,140 ka mga active beneficiaries. Ang mga Pantawid beneficiaries gibahin og tulo alang sa mga tinun-an sa elementarya, high school ug senior high school. Matod ni Alvin Sanchez, CityLink Pantawid Program Talisay City nga ang mga girikanan kansang mga anak nga nagtungha sa elementarya makadawa sa tag 300 pesos nga cash assistance matag buwan. 500 pesos sa batag buwan alang sa high school, samtang 750 pesos alang sa senior high. Laing 600 pesos nga rice subsidy matag buwan. Apan niyang gipasabot nga tingubon kini paghatag kausa matag duha ka buwan. Kabahin sa taho sa giingong abuso nga gihimo sa pipila ka mga beneficiary, wa pay kamanduan nga nadawat ang Pantawid Talisay CityLink office aron pagsusi niini. Sa pagkakaron, matod ni Sanchez, nagtigom ang ilang uluhang buhatan aron pagpagawas og lagda aron masiguro nga dili maabusuhan ang cash incentive sa Pantawid program sa kagamhanan. Uban ni Jun Solon, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.